Galatians 6:9, Galatians 6:9. Kung basahon ninyo na, nag-ingon, Moabot ang panahon, adunay pag-ani sa mga bunga sa atong pagbuhat ug maayo. Mamunga gini ato ang panghagudla, atong pag-practice, atong mga pag-sakripisyo sa mga bata. You'll never know what may happen next. Importante lang jud na arata. Pero ang lami diha, basta dili lang ta magtinapulan. No, mga bayi, pagwapa mo, kay inyo man ang kapitan. Ang mga laki mo trabaho mo na sila, kay mo man po na ilahang ipalit. Ay palit, murag baligya. Murag paakbang ba? So, sakto na sa magpagwapa mo. Pero alam po singo nga ang outward report nga inyong pagwapa. Nasta po na inyong kinaiya, inyong mga manners, no? Pagtuon mo mga good manners and right conduct. Kung sa'y himuon kung magkaon. Kung pag-unit sa kutsara, kung paghigo, kung sakto nga nilaktan. Pagtutuon mo, kay magamit niya sa sitwasyon nga may time ba nga formal occasion. Nga huwag ka matraining, di ka mo adto kay no kaning magsuksok sa kaning mga dibu-dibu. Pero lami kayo kay mga bayi po matagaan sila ng okasyon nga magsuksok, mag-dress. Kay dili ka nang tatay, magsige lang kag short. Magsige lang kag grabber, no? Naputay nga mag-high heel ka. Kay okasyon, no? Graduation or mga prom, no? So, i-ready imong kaugalingon unsa man nga challenge sa kinabuhi. Pero importante lang, salig kita sa Ginoo, no? Kay naara siya plastada. Dili magdepende ang tao, di magdepende ang Ginoo sa tao. Kay pwede niya gamiton ang sapat nga matuman ang iyang kabubuton. Sa katapusan, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, no? Nga wait patiently. Ang verse diha na sa Salmo 27:14. Sa English na siya, wait for the Lord. Wait on the Lord. Be strong. No? Pag-ready sa imong kaugalingon, Lig-ona, imong kaugalingon, ayaw kabalaka. Ayaw pag kinabuhi sa kabalaka. Isa imong manubyo, isa imong manubya, masawa, no? Kung malaon ba ka, relax ah. Salig lamang sa Ginoo. Sa English na siya, wait on the Lord. No? Ang kuan nga waiting, galihok ka. Right attitude while waiting, galihok ka. Mubalik na ang Ginoo, pero antas wapas na balik, sige lang tagpangabuhi, sige tagsimba, pagpangalagad sa iliyang magamit ka, no? Diin ka mapuslan, dito ka. Kay kung diin ka malipayon, dito ka happy. Okay, manindog ta, no? Ay, naot pa na amoy nahawidan sa tuang mensahe karon, no? Nga pagpasensya. Dili dayon mo react sa lain nga sitwasyon. Take control of your anger in such a way nga di ka makasala paagi sa pagdapat sa imong kamot or sa pagsulti ug malain. If possible, live peaceably with all men. No, naa kay allowance sa matag batasan sa tao nga imong makasalamuha, sa imong kauban sa panimalay, kauban sa simbahan, no? Kung maglain ang sitwasyon, have a space to analyze, no? To relax, di dahil magsala. Tinguhaa nga magkabuhi sa kalinaw. Kung magkabuhi ka sa kalinaw, kung naay bagyo, ulain nga sitwasyon, dili ka dayon maapektuhan. Nakay pag-intyendi kung anong nahimo to niya, anong nasulti to niya. So, pagpasensya. Naay mga butang na di mo ma-magic.